Ang pagsalig sa revenue nga walay siguro mao ang hinungdan kung nganong katunga sa proposed budget sa dakbayan sa Subo gitangtang sa konseho. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. But to me, that we presented what is again practical, realizable, and doable, and fair. Okay. Kini ang gipasabot ni Konsehal Margarita Osmeña nga aduna lang gyud mga butang nga ngayong i-prioritize ug mas importanteng hatagan og budget. Mato ni Osmeña nga iyang girespeto ang mga gipanggisong proposed budget sa mga department heads apan ang sab nilang tan-awon kung asa ang labing gikinahanglan. We did not slash. What's the first thing we do, as explained in the budget, in the introduction ba? You have to first look at the available, what you think is a realizable revenues, because a budget is supported by the funds that you can generate. Gipadayag ni Osmeña nga dili makabot sa syudad ang katunga sa 10 billion plus nga proposed budget. Diin ang gisaligan nga source of fund mao ang pagbaligya sa luna sa SRP nga way siguro makita dayon. Apan kun adunay halin, mamahimo na kini i-apply sa supplemental budget. Kagahapon adlaw atol sa ilang session giaprubahan ang 5.8 billion nga budget sunod tuig. No? So we told them, and we were very candid from the start. We are thinking of 5.8 billion. What we asked them is, can you prioritize what you need first? Anyway, should the 5 billion come in additional, then that can follow. But we prioritize first, no? So I'm happy because you cannot have it all. And of course, I would not want to be arguing, this is not the time for implementation. I like that statement. Everything has to be focused because today is Christmas season. Leslie Camina de Vistil, News 5. 150 million pesos gitunol sa PhilInvest ngadto sa dakbayan sa Subo isip advance payment sa bahin niini sa ilang joint venture sa South Road Properties. Gikonfirmar ni Attorney Joey Daluz, Executive Assistant ni Mayor Michael Rama, nga ilang nadawat ang kwarta. Apan matud ni Daluz, kabahin kini sa minimum guarantee return ubos sa ilang kasabutan sa joint venture sa SRP. Matud pa usa ka joint statement ang luwatan ug maadlaw sa City Hall ug sa PhilInvest. Patay ang suspected gunman sa pagpusil sa usa ka sakop sa Mobile Patrol Group sa Cebu City Police Office. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa na kinabuhi nga naabtan ni Charlito yang anak na si Jasser Gamboa, 25 anyos dinhi sa Karkar District Hospital. Dulaan sa napo kasamad pinusilan ang nakitaan sa lawas niini. Matud pa giatngan kini sa gawa sa panimay ni Charlito sa Mancao Village, Awayan, Poblasyon 3 sa maong Dakbayan. Babae mo ko ni tira niya, Armalite, may tira ko na. Yeah. Gisundan dito pagkaigo, gisundan na to sa igagbaan dito sa trabahoan sa kuwang manghod. Kasi di ako manghod sa pagagba niya. Itiwas lang siya dito. Matod sa kapulisan sa Karkar, alas 11:10 kaganihang buntag, nakadawat sila og tawag gikan sa Provincial Intelligence Branch nga magpahigayon sila og patrol operation sa ilang lugar. Sa sunod tawag nga ilang nadawat, nagpahibaw ang PIB nga aduna sila gidang sa marang lalaki sa Karkar District Hospital. Wala ko na igor to gatol pag humandre. Dito naman sila kuan. Sibat. Suma sa PIB, si Jasser Gamboa ang gituuhan nga gunman sa pagpusil patay kang PO1 Felicissimo Unabia dito sa Karkar niadtong Disyembre 11 sa gabii samtang nagatang kini og kasakyan nga bus. Nagsakay og motorsiklo ang suspetsyado dihang nasugatan sa mga sakop sa PIB. Napusilan si Gamboa, human kini misuway og sukol sa mga pulis. Tugay ang siyempre, 5 sila kabok membro sa team na nag-operate. Pag-plug down nila ng bonus, treat na siya, obligado, mutira na yun ang mga pulis. Nakuha gikan sa crime scene ang 14 ka empty shells sa M16 rifle ug 2 ka slugs. Samtang gi-turn over sab sa nurse gikan sa bulsa ni Gamboa, kining 4 ka buhing bala sa kalibre 45 nga armas, usa ka anting-anting ug 45 pesos nga kwarta. Nakuha sab sa PIB gikan sa posisyon ni Gamboa ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga mao'y gituuhang gigamit sa pagpatay ni PO1 Unabia. Ipaubos ang pusil sa ballistic examination aron masuta kung mao ba kini ang samang armas nga gigamit sa pagpusil ni Unabia.
Gihulagway sa PIB nga usa ka notadong gun for hire ug tulisan si Gamboa nga naglihok sa Sugbo sud na sa tulo ka tuig. Siya ang usa siya sa suspect nga mo iganman. Basing ka na imong gingon nga pagpartentong kang nabya no pulis. Basing mo kasi itong Ilang sa taon ang giapil. Taga na lagi mga may tabo kanimo ilang hangi. Pasok ano ka? Nang ano? Samtang matud sa Karkar Police, baguhay lang sab nga nakagawas gikan sa prisuhan si Gamboa ni atong Setyembre 10, human na dismiss ang iyang kaso sa pagpatay sa usa ka Edward Delfamo atol sa pista sa ilang lugar ni adtong tuig 2011. Andrea Patenia, News 5. Way planong mo deklarar og ceasefire ang Central Command sa Visayas tali sa mga armadong grupo sama sa gibuhat sa Communist Party of the Philippines New People's Army kon CPP-NPA nga mipasalig nga wa sila buhatong mga pangpangatake sugod karong Disyembre 24 hangtod sa 26 ug Disyembre 31 hangtod Enero 2 isip pagtimaan sa holiday season. Samtang rehabilitation and reconstruction na ang focus karon sa CENTCOM human sa miaging mga katalagman. Andrea Patenia, Sugid Limi. Kita sa AFP dili ta ka declare og ceasefire kay against na sa itong mandate, no? So we should always continue protecting and serving our people. Kini ang gipahibaw sa tigpama sa CENTCOM nga si Lieutenant Jim Alagaw. Matud niini, di angay kakumpiyansaan ang maong grupo kay aduna nay mga higayon nga wa misuma ng ilang mga sakop sa ceasefire order gikan sa ilang mga kadagkuan. Environmentally, katong pag-declare nila og ceasefire the next day, katong daghay na matay sila dito sa May Negros. So, katong pag-abot ni Joel Bautista, no? So, iyatong naingon nga this just shows how disorganized ang ilahang organization kay moingon ang Central Committee nila nga ceasefire. Wa may mo to kay ano na may encounter, no? Gani gipadad-an na nilag mensahe ang tanang unit sa CENTCOM na mas pahugdan pa ang ilang intelligence gathering aron mangandam sa ika-45 nga anibersaryo sa CPP karong Disyembre 26. Ang AFP routine na ta, so everyday na ay gapatrol sa to and then we expect na nagi atrocities ang mga NPA, no? So muna siyang atong ginabantayan karon. Awhag sab nila sa publiko nga moduol dayon kanila kung makabantay sa presensya sa mga kadudahang tao sa ilang lugar. Samtang gikan sa red alert status nga gideklarar human sa linog nga mitayog sa Kabisayan ni adtong Oktubre 15 hangtod sa pag-igo sa bagyong Yolanda, gipaubos na sa white alert status ang depensa sa CENTCOM kay inay disaster response, rehabilitation and reconstruction na ang ilang focus karon. Gani padayon ang ilang 53rd Engineering Brigade sa pagtabang sa pagtukod sa mga nangagubang bayi sa Leyte. Miabot sab karon ang advanced party sa Republic of Korean Armed Forces aron mo paabot og hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Giingong muapas karong buwana ang laing 500 nila ka mga kauban ug magpabilin sila dinhi sa Pilipinas sud sa usa ka tuig alang sa relief efforts. Ang arrangement, no, kay they are planning to be here for at least 1 year. They are going to help out sa reconstruction and rehabilitation sa mga nasalanta nga area sa bagyong Yolanda. Andrea Patenia, News 5. Ug mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Disyembre 19, 2013. Kini si Frank Malihong Jr. Mga istorya nga di lang kutog sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action.